Hiram sa akong bugas akong anak kay pag ko'y malungag ba. Nak? Nak? Ang kuan ba? Ma, Ang kailangan mo ba? Hindi ko. Makahula mo bugas na ko. Mangko malungag ron. ah, bugas ma? Way problema ma, bago po na malit og bugas akong bana. Oh, maayo. Wa jud may malungag ba? Ilisa nang tanan ko nigluring sa mong guma. Aw, naman diha, tanaan sa nako ma, kaya tutong bahin-bahinon. Ba, dara ma oh, pasensya gamay ra jud kaayo. Oh, okay na ni, nalang ko'y malungag ron. Sige ma, para na kay makaon. Sige na ma, longagan na dito. Salamat ha, ito sa ko. Sige ma, amping. Uya ding mama oy, wa man day siya bugas. Ma? Uy pang, naabot na day ka? Oh, ani anak ko kanang ari sagon mananghid ko nimo ba? Unsa man pang, unsa man to? Karong Pizza City ba? Wadto mi sa Davao. Manang mananghid ko nimo. Di lang tika kuyugon. Hindi man ko nimo kuyogon. Pero okay raman. Basta na lang ko'y makaon dire. Ay, natural. Di gid na mawala ng pagkaon. Di ba dagan pa man tong bugas? Ay, hala, gitagaan ra ba na ko si mama ganina og bugas? Gamay na lang. Usa gitagaan? Gibudget na may ako to. Mayra ba ikaw mangwan og bugas? Daliman uro kay iburang panghatag? Pang, mama man ko na. Alangan naman, wa siya makaon. Murag kumuto na kung kasing-kasing ba, kay wa lagi daw siya makaon. Diyan pagmama nimo na. Naglahi kay ito no, nagminyo kay ta para wa na tay dagang responsibilidad. Ano kita pa may magproblema na ilang kanon? Kanamo po na siya pamilya. Aday ang bana. Aday si ugangan nako. Ay, pwede nga na sila mama pang, kay o kita pud biyay wala, makadagan ra bata dito. Makaduol lagi pero ang atong una-una unta ba nga wa patay tarong trabaho, igo ra pang bugas, imo pa yung ipanghatag-hatag. Nya karong umabot nga Pizza City mulakaw ko sa Davao, unsay ikot sumuhon nimo diri? Gituyo kay kutog pundo na daan kay mulakaway ko. Imo pa yung gihatag-hatag. Gilang, maning kamag ako tong ilis ng bugasa to. O pwede ra pud ka mulakaw nga wa kay gibiling bugas. Grabe tawhana oh. Pati bugas ikadalo. Mao gani no. Wa na minusab og ulam diyan no. Tong una giboy-boy mi. Ilang pre, ilaman ang bugas, di man nato ah. Mula ko na po ang bana oh. Biyahe na po ang asawa. Nya, unsa may plano nimo? Mula ka man na yang bana? Unsay plano? Wala oy. Pre, tara pre, masiplatan pa ta diron ba oh? Unya na ba para may bala na to sa mga istorya nila. Marites po kay kanda ko uy. Sus, ay na nagilis-ilisin basta kay sunod ha kung mamalit kog bugas ay na ipanghatag-hatag. Nganad pug kag panghatag murag lalim mangitag bugas. Asang kanding gitugway na nimo? Aw, narito sa kugunan oh. Tungay lubi. Wa pa gyud ay nimo gibalhin? Pre, kung ako ang asawa, tarungon ko na eh. Kagwapa ng bayana oh. Mao gani pre no. Mo ni target na ko sa naminyuan. Wala ko gisugot. Ano, di ka sugtong kay largo-largo man ka, di ka balo mo efforts ba? Pre, wala ko kabayad sa akong exam pre. Nasamot na ko, pare masukot sa mga liya sa kuwa ba kay patay clearance ako na isikaso. Pre, nawala lagi ang bana. Ito makasak ato. Kato pre, sigurado jud ko nga kulatahon jud to yang asawa pre. Ogi ayon ng tawhana pre oy. Dugi na ko naglagot ana ba. Kay di naglagot ha. Isamot na ko, naglagot jud ko ng tawhana na. Dili good influence kung tawhana na. Gani no. Tawhana pre, dili good influence ha. Ganingar day mo sige panglibak na mo. Ang mayo sa inyo ha, ipakong ang ulo.